Kini nga maong programa usa ka binairang tulumanon uban sa tabang sa mga higala o igsoon sa pagtuo ni Pastor Isto Jim Bation. Pagkamaayo mo, O Diyos, pagkamaayo mo, O Diyos, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahangturan, ang gugma mo, O Diyos, di matuknan. Busa itoboy ko ang ngalan mo, awitan ka pasidunggan, Diyos nga balaan, Diyos nga gamhana, labaw ka sa tanan. Kini nga programa gihatod kaninyo sa Estudyo Bation, Radio Ministries Incorporated. Dalay ko nang atong buhi nga Dios og maayong buntag na usab kaninyong tanan. Karong adlawa adlaw ta nga Sabado, pitsa 14 niining bulan sa Enero. Og kini na usab ang inyong alagad sa kanginan, si Pastor Isto Jim Bation. Makig-uban kaninyo sulod sa 30 minutos nga pagsibya dinhi sa nagkaanlaing istasyon sa radyo. Og karon adto sa kita sa kong awit nga din giuluhan, ikaw ang tag-iya niining tanan. Sa kinabuhi ko, ikaw ang naghatag na ko kahibalo. Ang akong kaalam nagikan kanimo, ugwa ko'y angay ipasigarbo. Ang puso og dalang panan ko, ikaw ang nagtagbo sa panginahanglan ko. Ang tanang panalangin nagikan kanimo, ugwa ko'y angay ipasigarbo. Ikaw ang tag-iya nining tanan, mugna mo Dios kining tanan. Angay kang pasidunggan, angay kang pasalamatan, angay ka o Dios nining tanan. Tagiya sa kinabuhi ko, ikaw ang nagatag na ko kahibalo. Ang akong kaalam nagikan kanimo, ugwa ko'y angay ipasigarbo. Ikaw ang tag-iya nining tanan, mugna mo Dios kining tanan. Angay kang pasidungga, angay kang pasalamatan, angay ka o Dios nining tanan. Ikaw ang tag-iya nining tanan, mugna mo Dios
kining tanan. Angay kang pasidungga, angay kang pasalamatan. Angay ka, O Diyos, nining tanan. Angay ka, O Diyos, nining tanan. Angay ka, O Diyos, nining tanan. Ikaw ang tag-iya ni ining tanan. Nindot kaayo ang mensahe sa maong awit. Og karon tuguti na usab ninyo ako sa paghulam sa inyong panahon og sa inyong igdulungog ala na usab nining ato mensahe. Kuna bala anong pulong nining takna nga tumakita sa basahon sa mga buhat kapitulo 26 bersikulo 12 hantod na sa bersikulo 18 nagingon dinhi. Mao kini ang akong tuyo pag-adto sa Damasco uban sa otoridad og mga sugo sa mga kadaguan sa mga pari. Unya sa udtong tutok samtang nagpanaw ako kamahalan. Nakita ko gikan sa langit ang kahayag nga sulaw pagkaayo kay sa adlaw nga midan ag libot kanako og sa ako makauban. Kaming tanan natumba sa yuta og nadungog ko ang tingog nga misulti kanako sa pinulungang Hebreo. Sa ulo, nganong gilutos mo man ako. Ikaw ang sakitan ni ining imong gibuhat sama sa baka nga nagtindak sa tudyok. Kinsa ka ba Ginoo? Nangutana ako. Og ang Ginoo mitubag, ako si Jesus ang imong gilutos. Apan tindog kay nagpakita ako kanimo aron himuon ko ikaw nga akong sulugoon. Isulti sa uban ang imo nakita karon og ang ako unyang ipakita kanimo. Panalipdan ko ikaw gikan sa katawhan sa Israel og sa mga dili Hudiyo nga mao ang katawhan nga paantuan ko kanimo. Ikaw magpabuka sa ilang mata o magtultol kanila gikan sa kangitngit ngadto sa kahayag o gikan sa gahom ni Satanas ngadto sa Dios. Aron pinagi sa ilang pagtuo kanako, mapasaylo ang ilang mga sala o madawat nila ang ilang dapit uban sa piniling katawhan sa Dios. Mao kini nga tuminsahe kon balanong pulong nining takna o kinigiuluhan, giasoy ni Pablo ang iyang pagkakabig. Magampo ta o manghilom lang tanan samtang magahimo ako sa pagampo. Amahan namo nga langit nun, Dios nga balaan, ani ano sab kami nining takna sa kabuntagon, nagapasalamat kanimo. Nining lain usab nga adlaw nga imong gipasinati kanamo. O Dios, ani ano usab kami karon, migahin og panahon sa pagtuon og pagpamalandong sa balanong pulong din amo nakaplagan dinhi sa basahon sa mga buhat. Ablihin na usab o Dios sa amo makasingkasing andama kini nga mahimo na usab nga kapugsan sa imo mga pulong aron padayon kaming tanan nga magkinabuhi gayod uyon sa imong mahal nga kabubuton. Ginoon Dios, panalangini kini nga mo mensahe. Og dihugi ako nga imong alagad nga magpaambit niini. Kay wa man ako'y mahimo kun wala ikaw. Og akong giampo Dios nga ikaw padayon nga magpanalangin sa makatawhan nga malipayon og kinasingkasing nga naghatod sa ila ikapulo og mga halad tabang og donasyon alang nining bulatona. Panalangini usab kadto makatawhan nga kanunay nagapaluyo sa ila mapag-ampo alang kanako og alang niini nga mong bulaton. Panalangini ang tanan na minaw karon og ang tanang Kristohanon sa tibuok kalibutan, labi na ni ato nagawali usab sa imong pulong sa bisan din nga dapit. Pasayloa kami sa mumasala sa pulong sa unahunag sa buhat og ayuha katong adunay mga sakit. Dalaygon ka o Dios sa walay katapusan, salamat sa imong pagkamaayo. Sa ngala ni Ginoong Hesukristo ang tanan magingon. Amen. Ang ato minsay karon makaigsuonan kinigiuluhan, giasoy ni Pablo ang iyang pagkakabing. Mga igsoon ato na sayran nga kini si Pablo kaniadto usa kini ka manlulutos. Ngani iya kining giangkon atubangan ni Hari Agripa og ingon man sa atubangan ni Gobernador Felix og ingon man ni Gobernador Fisto. Giangkon ni Pablo kaniadto kun unsa siya ka istrikto sa iya nga pagkaparisyo. Iyang giangkon nga iyang gipabilanggo ang daghan nga mamagtotoo og miuyon siya nga silutan sila sa kamatayon. Og iya usab nga giangkon nga sa makadaghan iyang gipakastigo ang mga magtutuo dito sa masinaguga og sila gipugos niya nga mubiya sa ilang pagtuo kang Ginoo Jesucristo. Og sa labihan nga kasuko ni Pablo, iyang gigukod kadto mga magtutuo
nga nangadto sa uban nga mga nasod aron nga kini sila iyang madakpan og bilangguon og ilang kasilutan. Ingon ni ana kabangi si Pablo kaniadto mga igsoon og wa siya masayod nga niadtong iyang gibuhat daw sama nga iyang gipakigbatukan si Ginoong Hesus. O sama nga si Ginoong Hesus mao ang iyang gilutos. Og unya katong tanan nga gibuhat ni Pablo mga igsoon sa mga magtotoo kaniadto kini misumbalik kaniya. Siya na usab ang gilutos sa diha nga siya nag-alagad na kang Ginoong Hesukristo. Nganuman kay mauman kini ang iyang gipugas. Og busa kay mauman ay prinsipyo sa Ginoo nga kun unsay imong ipugas, moy imong anihon. Mao kana nga si Pablo sa iyang pag-alagad sa Ginoo, nag-ani usab siya sa labihan nga mga pagbiaybiay, mga pagpanamastamas o mga paglutos nga iya na sinati sa iyang kinabuhi. Ngani napriso si Pablo mga isoon sulod sa daghan nga mga tuig sa sala nga wala niya buhata. Gitumutumuan siya. Matod pa sa mga Hudiyo sa ilang sumbong batok ang Pablo nga si Pablo kuno naghimog kasamok ngadto sa mga Hudiyo. Iyang gisamok o iyang gigubot ang mga Hudiyo. Apan dili pagsamok-samok ang gibuhat ni Pablo mga isoon, kundili ang iyang gibuhat mao nga iyang giwali ang pulong sa Dios ngadto sa makatawhan aron nga makatawhan maghinulosol sa ilang mga sala ug unya moalagad ngadto sa Dios nga tinud-anay kayod. Mao kana ang gibuhat ni Pablo mga isoon. Apan kay nangasuko man pag-ayo ang mga Hudiyo kaniya, mao kana nga ilang gibutang-butangan si Pablo sa sala nga wala niya himua aron nga si Pablo mabilanggo ug unya mahukman sa silot nga kamatayon. Ug ato na sayran nga nangasuko pag-ayo kang Pablo kini nga mao mga Hudiyo. Una, tungod kay kini sila kauban manggo ni Pablo kaniadto. Alang kanila traitor si Pablo. Walay baruganan nganuman kay mibiya man sa ilang grupo ug nahimo hinon nga magtotoo ni Ginoong Hesukristo. Ug ang ikaduha nga ilang gikasuk-an ni Pablo tungod kay si Pablo nagwali naman mahitungod kang Ginoong Hesukristo. Pait ang gidangatan ni Pablo mga isoon diha sa iyang pag-alagad sa Ginoo ug daw sama nga iya na usab nga natagamtaman ana sinati ni adtong mga tao nga iyang gilutos kaniadto. Ug ang pangutana ngano nga si Pablo nakabigman ngadto sa Ginoo ug ngano nga nahimo man siya nga magwawali. Ang tubag ni ana tungod kay si Ginoong Hesus aduna may plano diha sa iyang kinabuhi. Plano sa Ginoo nga si Pablo iyang gamiton aron nga muwali ngadto sa mga dili Hudiyo. Ug ang kompleto nga detalye bahin sa pagkakabig ni Pablo diha sa Ginoo. Mao kini atong gibasa karon dinhi sa basahon sa mga buhat kapitulo 26 bersikulo 12 hantod na sa bersikulo 18 ug mabasa usab kini sa buhat kapitulo 9 bersikulo 1 hantod na sa 19 ug sa buhat kapitulo 22 bersikulo 6 hantod na sa bersikulo 16. Matod pa mga igsoon nga ang nahitabo nga samtang si Pablo nagpadulong sa Damasco kay siya gihatagan man og awtoridad sa makadagkuan sa mga pari sa paglutos o pagdakop sa mga magtotoo sa Ginoo, samtang siya nagpadulong sa Damasco mga isoon, gibabagan sa Dios ang plano ni Pablo mao ang iyang paglutos sa mga magtotoo ni Ginoong Hesukristo. Ni atong higayuna mga isoon, nagpakita si Ginoong Hesus ngadto kang Pablo og tungod kay balaan man si Ginoong Hesus, mao kana nga sa iyang pagpakita ngadto kang Pablo gisulawan pag-ayo si Pablo og ang kasulaw nga iya nakita labaw pa sa kahayag sa adlaw. Matod pa dinhi sa tong gibasa karon dinhi sa basahon sa mga buhat kapitulo 26 bersikulo 12 hangtod na sa bersikulo 18. Mao kini ang akong tuyo pag-adto sa Damasco uban sa otoridad og mga sugo sa makadagkuan sa mga pare. Unya sa utong tutok samtang nagpanaw ako kamahalan nakita ko gikan sa langit ang kahayag nga sulaw pa kaayo kay sa adlaw nga midanag libot kanako og sa ako makauban. Kaming tanan na tumba sa yuta og nadungog ko ang tingog nga misulti kanako sa pinulungang Hebreo. Sa ulo, nganong gilutos mo man ako? Ikaw ang sakitan ni ining imong gibuhat sama sa baka nga nagtindak sa odyok. Mga isoon ni ining bahina giskuta ni Pablo ang pagpakita ni Ginoong Hesukristo kang Pablo samtang si Pablo nagpadulong sa Damasco. Og ang iyang nakita mao ang labihan nga kahayag og tungod nini natumba siya og lakip na ang iya makauban. Og nakadungog si Pablo sa tingog nga nag-ingon, sa ulo,
nganong gilutos mo man ako. Ikaw ang sakitan ni ining imong gibuhat, sama sa baka nga nagtindak sa odyok. Mga igsoon ni ining bahina, ato na sayran nga gisulti ni Ginoong Hesus ngadto kang Pablo, nga si Pablo ang sakitan ni ining iya nga maong pagpanamastamas o paglutos sa mga magtutuo ni Ginoong Kristo. Og natuman gayod ang gisulti ni Ginoong Hesus mga igsoon, kay samtang si Pablo nahimo na nga magwawali sa Ginoo, siya gisakit man usab sa mga kauban niya kaniadto. Gipasinati niya kini sa Ginoo aron nga makaingon siya nga dili day lalim kining biaybiayon ta, dili day lalim kining panamastamasan ta, busa kay dili man lalim kanang buhatan tag dili maayo, mao kana nga bisan pag wala pa ka mag-alagad sa Ginoo, labing maayo nga dili nato pasipad-an ang mga tawo nga nag-alagad sa Ginoo. Kay sa diya na mag-alagad na ka sa Ginoo, ikaw na pod ang sakiton, og ikaw na pod unya ang mag-antos sa mong pag-alagad sa Ginoo. O kini mga isoon, mao ang nasinati sa kinabuhi ni Pablo. Nganuman kay nagpugas man siya og dili maayo kaniadto, busa nag-ani usab siya og mga paglutos samtang siya nag-alagad na sa Ginoo. Padayon ta sa bersikulo 15, kinsa ka ba Ginoo nangutana ako? Og ang Ginoo mitubag, ako si Jesus ang imong gilutos. Giklaro dinhi mga isoon nga si Ginoong Hesus gayod mao ang nakigsulti ni Pablo sa adlaw nga si Pablo nakakita sa labihan nga kasulaw samtang siya nagpadulong sa Damasco aron sa pagluto sa mga magtutuo sa Ginoo. Og niadtong panahuna mga igsoon si Pablo nabuta. Diha isama sa himbi sa isda nga mitabon diha sa iyang kalimutaw. Og tungod nini dili na siya makakita og giagak na lang siya sa iya makauban padulong sa Damasco. Og iya nadawat among silot sa Ginoo tungod kay siya do na may plano nga dautan batok sa makatauhan sa Ginoo. Sa ato pa mga igsoon, dili pasagdan sa Dios ang mga tao nga mualagad kaniya nga matinud-anon. Ang Ginoo mutabang gayod. Busa kanimo kanako, ayaw kaguol, ayaw kahadlok, padayon sa pag-alagad, kay dili ka pasagdan sa Ginoo. Ugma ato kining padayonon, ug karong panahon na usab nga kumagahimo sa pag-ampo, akong gengyon tanan sa pagpangluhod atong piyongon ng atong mamata. Niatong dunay balatian, ihika pangimong kamot sa radyo. Niatong dunay problema, isalig sa Dios ang tanan. Ang tanan ninyo nga pablisingan ang damana. Kay magahimo na sa bako sa pag-ampo uban sa awit nga naguluhan sa diyotayng hikap mo Ginoo og sinatia si Ginoong Hesukristo ang ato mananambal kay walay dili mahimo sa Dios. Siya mo ayos mabalatian, musulbad sa mga problema, magtagbo sa tanang Panginanglan og magatubag ni ini nga maong pag-ampo. Sa diyotayng hikap mo Amahan namo nga langitnon Dios nga balaan mapasalamaton kami sa mga pulong nga mo natun-an karon og napamalandungan. Salamat o Dios nga mo nasayran nga kun unsang ipugas mao usab ang pag-aanihon. Busa tabangi kami nga makapugas kanunay mga maayo aron nga kami makaani usab og mga maayo gikan kanimo o Dios. O Dios, pasailua kami sa among makasalanan sa pulong sa naunag sa buhat ug gasi among makasingkasing ug imo akining putli sa imong atubangan. Og panalipdi kami kanunay kurala sa imong gahom, iiway sa nandagway sa makadautan. Og sulbara o Dios ang among mga problema. Og bubui kami sa imong mga panalangin, labi na sa makatauhan nga malipayan og kinasingkasing nga nagatod sila ikapulog mga halad. Og ang pingi ang ilang makinabuhi uban silang tibok pamilya. Panalangin ni o Dios ang buhat sila makamot sa mas pagpamaol, pagpanagat, negosyo, pagpamoy kayupan, og uban pang inadlaadlaw mapangita o mapagpanarbaho. Og ayuha o Dios sa nag-antos sa cancer, goiter, ulcer, sakit sa kasing-kasing, sa baga, sa atay, sa kidney, COVID-19, ubo, sipon, hilanat, high blood, diabetes, arthritis, prostate, insomnia, mayuma. Mga grabe ginagmay masakit, ayuha o Dios, maluoy ka. Og pinagisigamhanan nga ngalan ni Ginoong Kristo, akong giabog o ginginlan, ama datang espiritu masakit o mabalatian, gula ka mo pahawa sa ngalan ni Ginoong Kristo. O Dios, ibakyaw ang imong gamhanan kamot, ug ayuha ang kada usa maluoy ka. Ug baguha o Dios sa impit imo makatauhan ug tangtanga ang mga bisyo. Ug himo ang antibok pamilya magiusa sa pag-alagad kanimo ug ihatag ang kalinaw sa mga panimalay. Ihatag usab ang kalinaw ni namo nasod nga Pilipinas sa Luzon, Visayas, Mindanao, sa tibok kalibutan labi na sa nasod si Israel.
ipalayo kini o Dios makasamok makatalagman mabalatian sumagubat o kapobrihon. Ugamos ang giampo ang kaluwasan alang sa daghang pamakatauhan. Ug kaloy o Dios ang tanang ipablisingan sa iyong makatauhan sama sa lana, blessing cloth, healing cloth, mga tubig, mga herbal, mga medisina ug uban pa. Himo o Dios kang tanan mahimo gayod nga milagroso epektibo sa among paggamit niini. Ug itugot usab nga sa matag adlaw o gabi, labi na nining adlaw nga Sabado. Ngang imo lang itong tabang kaloy grasya, pagpanalipod o pagpanalangin amo na usab nga maambitan. O Dios, dalaygon ka sa walay katapusan. Salamat sa iyong pagkamaayo. Salamat sa tubag sa mga pag-ampo. Sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen. Tindugikan sa imong giludhan o pasalamati ang Ginoo. Og ihinay pagwarawara ang imong kamot dungan sa pag-ingon. Hallelujah, praise the Lord. Salamat Ginoon Dios sa imong pagkamaayo sa akong kinabuhi. Salamat usab sa mga milagro, kaayuhan ingon man sa mga panalangin. Karon ako usab na pasalamatan kini mo makatauhan diin malipayon o kinasingkasing nga naghatod sa ilay kapulo og mga halad, tabang og donasyon alang ninimbulo atuna. Akong gipasalamatan si Nanay Remedios Ibanez uban siyang pamilya sa Bina Flor de Masalang Masbati, ni Jonah Jane Artisuela sa Divisoria Kawayan Masbati, ni Ruben Ogbiti Humawas sa Palobandera Kawayan, ni Alberto og Filomena Mipiesa sa Kalapayan Kawayan, ni Alfredo og Marilo Duan uban siyang pamilya sa Ilutungan Kawayan, ni Tatay Crescencio Wilma og Leopoldo Tarukan sa Itumbato, ni Mr. and Mrs. Alex Cadlaon sa Dalipi, ni Chupista San Jorge sa Magbalon, ni Nanay Ima Ferreira sa Kawayan, ni Teting Fi Ulingay sa Kabungahan, ni Helen Abao sa Dalipi, ni Minda Basa sa Kabungahan, ni Mr. and Mrs. Romel Sikamay sa Maihaw, ni Maria Ilanan sa Libertad, ni Rick Ogibilisa Pilapil sa Bilyakalman, ni Gisa Pilapil sa Bilyakalman, ni Erlindo Cristina Sapid sa Divisoria, ni Jose Pirituerto sa Panorama, ni Delia Sartin, ni Salome Abayabay Las Duse sa Mahayahay, ni Eduardo Cabarrubias, ni Ruel og Biberle Villanueva, ni Laurencia Pradilla, ni Bibi Gaspar Ulingay, ni Remedios Kinatadkan, og ni Rodrigo og Henerisa Bakulod, ni Agapito og Merlinda Pantalyon, uban siyang pamilya sa Puro Placer, ni Nanay Bernarda T. Martinez, ni Rinaldo Bisinta Gailan, ni Tatay Florentino Jimenez Senior sa Kabulihan Puro, og ni Nanay Maria Bilarmino. Ingon man usab ni Oliver og Merlinda Racasa sa Sentro Placer Masbati, ni Armando og Rosa Caro sa Tadoy Luna Placer, ni Alfredo og Fihoyua sa Guaan Placer, ni Chodorico og Nerisa Bersidi sa Tadloy, ni Vicente og Nida Gailan sa Nainday, ni Virginita og Gerardo Ries sa Nainday, ni Tata Dondon Caro ban siyang pamilya sa Luna, ni Rey og Marlene Brusas, ni Crisila Ries, Renato Solmayor, Rini Boy o Graciel Sabrido, Grace Gudinis, Charito Soliano, Redin o Marian Bersidi, og ni Paulino og ni Misia Bersidi, ni Flobin Kitoriano sa Sentro Placer Masbati, ni Carmelita de la Pisa sa Danlunsod Placer Masbati, ni Joaquin og Elena Amores Lorigas sa Tabok Placer, ni Edita Franco sa Sentro Placer, ni Patricia El Cruzaba sa San Jose Katayngan, ni Susan og Dani Saspa sa Sentro Placer, ni GC Piodos Oling sa Manlutod, ni Mr. and Mrs. Oliver Bistar sa San Jose Katayngan, ni Antonina Enhagnaya sa Burabod og ni Nida Tamayo sa Danlunsod. Kaninyong tanan ako mapasalamaton sa kinasingkasing gayod og ang atong Ginoon Dios. Magpanalangin kaninyong tanan sa madagayaon gayod. Karong adlawa Enero 14 adlaw ta nga Sabado. Ang ato nga mga panagtigom anha pagaymoon sa residensya ni Nanay Ima Ferrer karong alas 9 sa buntag sa Magbalon Extension Market Site Kawayan Masbati. Unyang alas 10 anha sa residensya ni Tatay Florentino Jimenez Senior sa Crossing Kabulihan Puro Placer Masbati. Unyang alas 12 anha sa residensya ni Armando Ogrosa Caro sa Tadloy Luna Placer Masbati. Og unyang alas 2 sa hapon anha sa residensya ni Susan Ogdani Saspa sa Sentro Placer Masbati, luyo sa munisipyo. Og mang adlawa Enero 15 adlaw nga Domingo anha ako sa residensya ni Ending og Inting Abihuila alas 8 sa buntag sa Patag Dumurog Katayngan Masbati.
pagkalas 10 anha sa residensya ni Tatay Carlito Orsal sa Lampuyang PB Corpus Masbate. Enero 17 adlaw Martes, anha sa City Plaza sa Ormoc City, alas 8 sa buntag, at bang sa Superdome. Pagkalas 11 anha sa Municipal Plaza sa Palompon Liti, o dili sa ta sa Giwanwan. Pagkalauna sa hapon anha sa residensya ni Chodulo Tahos, at bang sa Jengshop sa Poroxes Binabayi Merida Liti, boundary sa Apali o Binabayi. Enero 18 adlaw Miyerkules anha sa residensya ni Nanay Erlinda Navarro, alas 8 sa buntag sa Gintagbukan Aboyog Liti. Pagkalas 10 anha sa Punong Beach ni Kapitan Loloy Biloso, eskina Punong, Zone 22, Baybay City Liti. Pagkalas 12 anha sa residensya ni Nanay Rosario Balingit sa Crossing Nonok Itom Matalom Liti. Pagkalas 2 sa hapon anha sa residensya ni Tatay Gundin og Nanay Minmin Abasula sa Mahayahay Poblasyon Ono Hindang Liti. Enero 20 adlaw Biyernes anha sa City Plaza sa Toledo City, alas 10 sa buntag. Pagkalas 2 sa hapon anha sa residensya ni Martin Sambilad at bang sa Barangay Hall sa Lipaton Calatrava, Negros Occidental. Enero 21 adlaw Sabado anha sa residensya ni Nanay Restituta Siscar, alas 7 sa buntag sa Hacienda Fe, Crossing Bito, Escalante City, Negros Occidental. Pagkalas 12 sa udto anha sa residensya ni Fidel o Geneva Villalon sa Ruha Street, Giolngan City, Negros Oriental. Pagkalas 2 sa hapon anha sa residensya ni Nanay Leonora Manolo sa Purok Pahiyomon Atbang sa Central School sa North Poblasyon Himalalod, Negros Oriental. Enero 22 adlaw Domingo anha sa Cocodine Plaza, alas 10 sa buntag sa Kusalim Street, Cebu City. Atbang sa PNB, dool sa Yotibo, tupad sa Notary Public. Pagkalas 2 sa hapon anha sa residensya ni Lucy Galindo sa Rotonda Kambiuhan Danau City at bang sa Jangshap. Enero 23 adlang Lunes anha sa Purok Manga sa Crossing Yolanda sa Dunji Antigua, Bourbon, Cebu, alas 9 sa buntag. Pagkalas 11 anha sa gawa sa munisipyo sa San Remio, Cebu, diya dapit sa Maykabaw. Pagkalauna sa hapon anha sa residensya ni Remy Nini de la Fuente sa Block 5, Lot 8, Lanao Housing, Lanao, Danbantayan, Cebu. Enero 27 adlaw Biyernes anha sa City Plaza sa Tangub City, alas 7 sa buntag. Pagkalas 10 sa buntag anha sa City Plaza sa Pagadian City at bang sa Maytaklubo. Pagkalas 12 sa udto anha sa Municipal Plaza sa Molavi, Sambuanga del Sur. Pagkalauna sa hapon anha sa Municipal Plaza sa Mahayag, Sambuanga del Sur. Pagkalas 2 sa hapon anha sa residensya ni Rogelio ug Rosalie Apas sa Purok Manga, Yobit, Josepina, Sambuanga del Sur. Ug alang ni atong gusto mo tabang ninimbulhatuna, text lang sa akong cellphone number 0907-1111-550. Osbon ko 0907-4-550. Ug mas maayo nga sa di pa kamo mo padala sa inyong tabang mo, text kamo daan kanako arong inyo makuha ang sato spelling sa akong ngalan. Ug pagkahuman ninyo sa pagpadala, i-text kanako ang kompleto nga detalye, ang ngalan sa nagpadala o ka sa gisugo, ang kantidad ug ang control number aron nga siguro gayod nga ako madawat ang inyong gipadala nga tabang. Mao kana nga mas maayo nga kung magpadala ka, imo dayon nga i-text kanako ang kompleto nga detalye alang ni ana. Og pwede usab kamo nga makahalad pinaagi sa GCash sa ako gyapong cellphone number. Og kini akong pagwali dinhi sa radyo, madungo usab sa tong YouTube channel nga Prince Lark. Og hanto na sab ugma kini si Pastor Isto Jim Bation. Ang grasya ni Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios, og ang way pagkapalo nga pagdasig sa balang espiritu, manakanunay kanatuntanan. Amen. Pagkamaayo mo, O Diyos, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahangturan, ang gugma mo, O Diyos, di matukngan. Kung napanalanginan kaniini nga maong tulumanon,
o gitandog sa Diyos ang imong kasing-kasing? Alang sa pagtapang ni ini nga maong buluhaton? Ipadala ang imong kinasing-kasing nga halad o ikapulo. Kag Pastor Isto Jim Bation. Panultihon 11:25. Pag manggihatagon o magmauswagon ka. Daghang salamat o ang Ginoong Diyos magpanalangin kaninyong tanan.